na po ang mga alaga kay kuan maron. Sabi ko, Sabado ron guys ya. Panahon sa ilahang tigduwa na po nila kay sa simana ka usara may mabuhian guys. Hagok kada ano buhian. Dali na. What's up? Excited kayo lang. Lagpot man ko. Mura akong kag. Makain at mahurot. Sama ka. Sige. Kari na po dag mga kuan. Dag kong mga higan. Okay. Masilan. Isa pa? Ha? Beri man? Hoy, Koko! Ayaw ka, wala na ko gaw. Yes. Ano din yung malaking anami. Oh! Pastilan, magawa kagawa si. Yes. Sige. Hoy! Witsa. Ilan. Sige. Saan ako? Ibang ka ko? Ilan hala. Sige guys, kinaluoyan dyan guys. Isog sa naho buhian kay nga no. Isang bugnoon si Kuko lagi. Magbugno na po unya no. Kasi malagpot na po akong espiritu ani nila. Sige. Nalere lang ang kuan na. Limpihanan pa na tayo mga hugaw. Uy, ay so pana napanaslog. Ayaw intan panaslog. Naluoy pa son. Bugato ba ni mo wata kay sa tubig. Yes. Mga naong. Ang darag, mainom mag tubig ha. Dali. Ang darason. Asun. Shhh. Ihala ka. Wak na. Pastilan ang tanom. Atay gimuros ayong amo aniron. Tumba ng tanom. Oh. Ay. Nabalik na. Samang ka son. Atos layo palibang son. Uy, yung simot-simot niya. Agay! Yati na! Kapoy na ako. King, dara ka, King. Dara ka. Mugno man ka basta tuan. Hala. King. Tingnan. Nih. Ye. Sun, unsa man yung kaon dia sun? Kaon lagi nang sagbot lagi ba? Di mana makaon na ang sagbot son? Yung papa ng sablok. Hadlok siya. Uy! Shhh! Dere ha. Shhh! Koko, dili manghilabot diya ha. Malambod ka ng kadina ni Keng. Dili jud mag-inisog, oh. Koko. Itimaan na sa guys katong gibugno siya kuan. Tibugno siyang King. Iya yung gitimaan in town. Suod ba kay na sila sa una. Lambing kay na sila. Karon kay gibugno lagi na siyang King kay
Katong akong gibuhian. Sila tanan jud akong gibuhian sa siking. Gibugno niya sa kuko. Ang gibugno sa kuko. Kung saan nangigi ni kuko bang magsigig hagwa ni Tyson. Yung bugno sa kuko. Karon si kuko nagtimaan. Yan ang bugnoon si King. Gamay ra ba kaayo? Isog kaayo. May gamay kaayo ra ba? Ah! Ay pag inisog ko, kay gamay kaayo ka. Sus. Oh. Ang timaan. Ay mo og duwa kay tagtao do so mo lungga mi ron. Bakal jud ni Astril oy. Tun. Kapoy na kuko guys. Koko. Koko Milon. Kaya bang kare padapli naman ka? Koko Milon. Inom tubig. Kaluoy, sa among baking king. King, di lang ka king ha. Wala lay buhi king. Wala para away king. Na. Koko. Sagad man kaglibang ko. No. Aman jud ka nalibang di ako, aman jud ka dito tumba ng masyaron. Siya. Pwede na human ako? Pwede ka mahuman ko? Mura ganina. Iniwad-iwad diha ko. Palahi nag-usa guys, palahi na. Unsa ka na iyang abalahan diha ay? Unsa na imong pinag-abalahan diha ko? Ha? Palahi unta ulo. Sige. Awa na, natumba ng tubig. May tubig. Diya pa? Ang kabon kag kausa ana pa. Ambot lang ka. Kabuang ning king oh. Ano naman na king? Buros mo laki king. Way unay king, way unay. Tyson, ari diri na tubig ari. Imo naman ang gilugan king ali siya. Ali siya. Ali mama dali. Ali mama. Ay, diri. Taga nang labay-labayan manas mama ha. Diri. Diri. Pay mo duwa. Taon-taon na kulong masuk balik. Sorry sa igong mata. Igong mata na. Naigong mata sa mga mama. Naigo. Mama. Hop. Ah. Mungag. Ginoo ko. What's up? Wita. Siya. Ada. Ano man na siya? Kasi manglabot, ikukos siya ha. May taon tayo na. Di lagi diha. Ano, hitak na ka diha oh. Go ka na yung hangsong ha. Yung pangahap. Up. Pero bang nakuha ng pangahan ah.
mas kuko. Wa nas kukos grupo guys. Asa ka to? Nas kuko dia pa? Ang naog di ay. Di ay. Naya po na. Ilan din ninyo. Ayun yung pamunala ng lubot ninyong dagko kayo. King, luwi kayo. King. Wala ka kaking kay para way gubot kay wa nas tayo son higda nas basta. Para way gubot bay tabo kay wala ka kaking. Mura na ka. Ang nay da son. Mura na kag baboy ligid-ligid ya. Galing na kay karon. Loyang kuko. Idog ka kakuan nila ko, tabunan di ka ko. Allah. Puwa ng mata. Puwa ng mata. Dara ka kayo. Ayaw pang himuwas diya ya. Maghitak na diya. Ayaw pa imna nang gikas barilya. Kanang nas gripo. Magasin nagmayo. Oops, pastila. Buka na yun. Pakpak. Narabay Sonic to na sa lidat eh. Da, di ini kakita. Daklok. Nindot. Nandot. Wala ako nakaman. Ali, ali, kasan, ali, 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 ali. Hoy, paghinay mo! Ate! Hinay mo ba? Ali mo siya. Ate! Ate! Hoy! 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 Ate! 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 Sige, buwa naman guna sila. Wak na. Ngita nag-away. Uy, gunis ko kuya. Ito din, kung ano king yan. Lagi! Timaan doon siya yung kawayon siyang king. Away! Ha? Timaan doon siya katong giaway siyang king. Karoon niya ng una-unahan king. Gamay rin kayong tao. Down. Anan. Dinha na. Nga na, style lang. Mangigis si king. Nga na sila style lang. Mangigis king. Ayang bugnoos kuko. Basta lagi masakit. Siya. Kapoy na. Yo, pero bumba po kay paligo. Naligo mo na sila gahapon niya. Ha? Naligo na sila gahapon. Mo din umot. Ako nang giligo sila gahapon. Lakot, do. Hindi na ako siya buhian. Kaya may nga na on Tyson. Mo di ay. Nga niya Tyson. Yung ngigis, yung luos kuko. Ngigis yung kuko. Yung bugnoon. Saan kadak ko kung iutin mo tigamayo oy. Yoy kayo. Mura man pud na rin yan si Kukuti. Ha? Murag pa na rin yan. Kundi, murag husky na gamay. Nag-breed lang og kuan. Kuan, Filipino na iro ba? Pinoy na iro.
No. Margas. Sus, mga baboy ah. Magaan siya balibo. Ang awa ko sa ison niya. Mura yung baboy. Baboy dito na. Na. Bigdas na. Oh, awa ra. Ay, higdat ay son, higdat ay son. Atay kami mo. Parting ko. Na. Tanaw nila mama. Na. Tanaw Tay na. Ang buwak. Alibo di aro. Ipare, pato si Pina tate. Na. Saka dyan. Pinat. Usa ka dyan Pina. Benson! Benson! Masya, ali na. Ang buwak oh. Sa inyong gibuhat. Ang buwak niya. Sampang buron. Dapat si Pina. Yung uyog yung lawas. Ang buyag son. Sa itlog daw. Duha ka bitay. Asa mo kuko? Asa mas kumukutara? Asa kuko? Ali, dali. Ang buwak. Ali, tasan. Ali mo. Na. Patay. Sige na siya magkuan ba? Hindi nang hilab. Ali ba? Iya, butok ora. Butok ora kita na siya manghihiya. Yo, ako rin yung Tyson Pili. Ha? Dako kayo. Gisa mo ka to? Ha? Gisa ka to? Sabay yan. Uy, ani ka? Nga bayo bitaw na. Nga bayo na. May isang kalaki. Kanya ko na ba nagahi kayo? Panga. Anak! Awa ko yalay. Awa. Ayan. Basta. Isda ni kuya oh. Oh? Ay, pabidyo ako ba? Wala ka na akong gibidyohan. Uy, gibidyohan dahil kunin mo ko. Wala mag-good ka na akong video ko. Karag isda ni kuya guys oh. Oh? Ayaw ka ni kuya, awa kuya. Oo. Nindot pag niya sila. Black lang ganun din. Mag-orange oh. Nindot niya na ka makita ilang wawas. Kani? Wala may wa pa dito mo abot imong kuan niya. Order si mamang oxygen ay kanang Lami-lami ka sa Bubble? bago ng Shopee dugay na naman. oh, di apa. Oh. Dapat ya kay guys ug gagmay. Pinangayo niya. Tukuan. Mm. Asa to te? Madison Garden. Ngayo gisa dito gabi daghan kaayo unsa niya gapi. Gapi. Datoy goldfish te niya. Akong tato pangayoon niya. Alisod kinang Nya wala mo koy pam. Matay ra gapon to. Kan siya ang gapi kay musukol man ni oxygen. Mara na guys. Ako toy butterfly ko yan. Ha? Eh napalagay tubig te. Te. Sagdan. Gihangat ko. Gihangat ko sa akong mga laga eh. Damo na to guys. Sunod na po vlog po ko. Kasi mana ram na sila buhian once a week ra kay kada adlaw buhian astang haguag kada adlaw jud buhian guys. Una sa si mana ka usar jud na sila buhian ka usar taon makaduwa. Kay di lalim. Yan no. Should bitaw. Di lalim buhian sila tanan kay hago lagi kayo. Ang papagbuhat-buhat ton may karon kay Sabado may trabaho ang amo di. Pwede maglangay-langay ko. Leon sa man pagkaon ko kote. Ano man, ayaw na, ilalabay na. Kung na mahurot niya gabi eh. So, bye-bye guys, maurat to. Bye-bye. Like and subscribe. God bless. Bye-bye.